Sugan sa Chinese New Year ug mga adlaw patok kaayo ang mga pagkaong pilit ug tamis kay mao'y sagad himuong palihi. Mao karon pa lang himalitan gayud kaayo kini. Ani ang report. Ang lami ang chobeko, dagko ug gagmay nga tikoy nga dunay ube ug pandan flavor. Og syempre, ang masi. Pipila lang kini sa mga himalitan sa usa ka inilang Chinese bakery dinhi sa Dakbayan sa Subo. Kininunot sa pagselebrar sa Chinese New Year sugod karong tungang gabi. Gani hurot-hurot na ang mga baligya kay wa ug tuo ang mga nangumpra ni ining panahona. Gawas sa mga pilit nga pagkaon, di usab mawa ang lingin nga mga hupya ug ang sikat nilang fortune cookies. Usa-usab kini sa ilang mga best sellers. May mga pinutos ni ini mga pagkaon ug aduna usay nakasud na sa box. Namalit mi ani kay akong husband is Chinese man. So kinahanglan jud mi mag-prepare mi kada Chinese New Year. Matud sa ubang mamalitay, naniguro sila sa pagpalit sa mao mga pagkaon sa pagtuo nga kining pilit ug tamis maghatag og tamis nga pagpuyo ug pilit nga relasyon sa pamilya. So far, so good. Dagang tao, ganahan man magpalihi-lihi. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.